Praise the Lord niya itong awit sa pagdasig kanato in the sweet by and by. Hallelujah. Sa kalibutan nga atong gipuy-an karon, dunay mga kapaitan. Uban kanato naglatas o kapait sa kinabuhi. Apan salamat kay karong buntag pinaagi sa awit gidasig kita nga dunay katamis unya nga atong bation sa ato ng sugaton ang atong manluluwas. Hallelujah. Muanhi siya matud sa Biblia ug unya sa iyang pagbalik kadtong mga nangamatay diha kang Kristo, mamangon sila kita nga buhi nga magapabili na hantod siyang pagbalik, ilisan kita ni anang lawas nga mahimayaon. Glorified body. Amen. Kanang lawas nga wa nay sakit, kanang lawas nga di na nagkinahanglan maigsuon og vaccine. Kanang lawas nga wa na magkinahanglan bisan unsang tambal tungod kay kanang lawas dili yutan-on, kana nga lawas langitnon og espirituhanon. Atong palakpakan daw ang Ginoo. Mao ning atong pangandoy gyud maigsuon, mo nang sigitag alagad sa Ginoo, sigitag simba. Ang atong tuyo maigsuon nga inig-abot unya niya ng panahona in the sweet by and by. Hallelujah. Kitang tanan unya maigsuon magsulob ni anang bisti sa katahom nga gikan sa Dios. Sa usa ka pagpamilok matud sa Biblia, usa lang ka pagpamilok, in a twinkling of an eye we shall be changed. Mausab ang atong kahimtang maigsuon. Gikan sa tawhanon, gikan sa yutan-on, mausab kita sa langitnon og mahimayaon nga kinabuhi o makig-uban unya kita sa Dios hangtod sa wala nay katapusan. Mao kini ang atong gitawag sa Biblia og mahimayaong paglaom, ang atong blessed hope. Hallelujah. Mao na nga padayon lang kay kita. Bahala unsay mga kapaitan nga atong gidam-ag sa kinabuhi, usapan lang ng kapaitan maigsuon kaysa tumoy ni anang tanan ang Dios maghatag og katam-i sa atong kadaugan unya dito sa himaya nga wala nay katapusan. Dito sa langit ingon sa Biblia, wala nay mga luha. Amen ba maigsuon? Wa nay mga paghilak, but pasabot wa na tay huna-hunaon maigsuong suliran og mga panginahanglan og mga kabalakas kinabuhi. Di na ta maghilak. Di na ta maigsoon mangandoy og bisan unsa pa kay dunay kahingpitan sa kinabuhi nga ato nagayong matagamtaman. Dito sa langit maigsuon wala nay hospital. Dito sa langit maigsuon wala nay kamatayon, walay menteryo dito sa langit. Hallelujah. Sa langit maigsuon anaa ang katagbawan, anaa maigsuon ang atong kinabuhi nga wala nay katapusan. Palakpakan og ato dong daygon ang Dios sa iyang mga pulong. Praise God. Mayong buntag sa tanan, mga matahom o mga ambungan nga mga anak sa Dios. Gusto mo mutanaw og mga tao nga tagalangit, lingia imong tapad sa tuog wala. Maunay mga tagalangit maigsuon. Praise the Lord. Di ba gwapa-gwapo? Walay laksot maigsuon sa langit. Walay taro sa langit. Ang tanan maigsuon nga naa sa langit, mga matahom o mga maambong. Praise God. Mao na nga angayan gyud mong dalhon sa langit kay mga matahom mo. Di mo taro. Kaya ito mga taro adto to sa impierno. Angay lay sugbas kayo ng mga maot, mga taro. Pero kanang mga gwapo-gwapa angay gina dito sa langit. Muna karong buntag maigsoon, salamat sa Ginoo sa silyos kaluwasan atong naangkon o nasayod ta maigsoon nga kita nagpaabot na lang sa hustong panahon aron nga ato nagayong masinati ang kanindot ang kahimayaan maigsoon sa langit. Karong buntag maigsoon ang mensahe nato mahitungod maigsoon sa tinguha sa Dios nga kita maigsoon magakatkat, alright, climb up. Mukatkat kita sa mga bukid nga gusto sa Dios maigsuon atong katkaton. Mga bukid. Dunay mga bukid sa Biblia
O kini dunay significance. Doon na ni siya maigsuoy mensahe alang sa atong espirituhanong kinabuhi. Kining bukid maigsoon. Nahibaw ta sa kahimtang sa mga bukid. Kaya uban ka nato, nakakatkat ng mga bukid, nakaadto ng mga mataas ng mga bukid, pan ato nahibalan maigsoon din sa Mindanao, nahiluna ang pinakataas maigsoon nga bukid sa tibuok Pilipinas, ang Mount Apo. Mao ni maigsoon pinakataas, highest mountain peak. Sa ito pa, ang pinakataas ngayon maigsoon sa sukod, sa gitason sa mga bukid sa tibuok Pilipinas, anaa sa Mount Apo. Alright. Doon na siya altitude height maigsoon of 9,692 feet. Ang iyang gitason, 9,692. So hilabihan kataas. Nga pag-abot nimo sa ibabaw maigsoon, wa pa ko makaadto pero nakakita ko kay sa among lugar sa Lasang, among baryo maigsoon dito sa Davao, inig kabuntag makita gini mo sa highway ang sa tunga maigsoon ang Mount Apo. So dito gyud siya makita. Kada buntag maigsoon ang iyahang barog imong makita gyud. Kung wala lay panganod, klarong imong makita ang iyang barog diha maigsoon sa among dapit. So dunay gitason siya maigsoon 9,000 feet. Nga tungod ni anak maigsoon, dunay nipis nga supply sa hangin ngadto sa ibabaw. Dili daghan ang makasaka, dili daghan maigsuon ang magtinguha nga moadto tungod kay dunay kalisdanan sa pagsaka sa tumoy sa bukid. Nipis na ang hangin sa ibabaw maigsuon nga tungod di ana usahay maglisod daw paginhawa ang tao, doon na maigsuoy jutay nga hangin ngadto sa ibabaw ni ining gitason maigsuong 9,000 feet altitude. And so, mao na nga dili gyud kaayo daghan ang moadto, although daghang gusto, pero tungod sa kalisdanan sa pagsaka maigsuon, jutay ra gayud ang makaadto. Ang pinakataas nga ako maigsuong nasakang bukid, mao ang bukid maigsuon dito sa among eskwelahan kaniadto sa Bukidnon sa Central Mindanao University. Katong Muswan Peak. Mao to'y pinakataas maigsoon nga peak, mountain peak nga ako nasaka, o sa pag-abot sa ibabaw maigsoon, makita nimo ang tibuok Valencia, ang tibuok maigsoong palibot, bisan pa ang Pulangi River. Daghang makita nimong nindot nga talan-awon inig-abot na nimo sa taas. Ma-compensate maigsoon, mabayran ang imong kahago sa pagkatkat kung ikaw moabot ng ngadtos tumoy maigsoon sa maong bukid. Hallelujah. And so, karong buntag, dunay bukid nga gusto sa Dios maigsoon or gitawag kita ingon nga mga katawhan sa Ginoo, mga believers, Christians, and leaders nga atong katkaton kini nga mga bukid maigsoon. Gusto sa Dios nga kita makaabot ngadto gayud sa pinakatumoy maigsoon, pinaka-peak ni ining bukid. O dunay mga kasinatian sa mga tao sa Ginoo nga nagsaka ni ining bukid, ug unya ila maigsoon na sinati ang physical nga experience sa bukid, paniining kabuntagon maigsoon, mosaka kita ni ining mga bukid, masinati nato ang espirituhanong kasinatian kauban sa atong Ginoo. Ato daw palakpakan ang Dios maigsoon. Hallelujah. Nganong kinahanglan mo saka kita ni ini nga mga bukid. Nganong kinahanglan maigsoon nga matag-usa ka nato mukatkat o makabaton og kasinatian maigsoon sa taas nga kahimtang sa ato maigsoong kinabuhi nga Kristohanon. Tungod kay sa tumoy maigsoon sa bukid dunay clarity. Dunay hayag maigsoon nga panan-awon, dili blurred, dili gray maigsoon, kundi dunay clarity sa atong vision. Dunay clarity maigsoon sa atong calling. Hallelujah. Dito sa tumoy sa bukid, imong maklaro
mas suta sa tinuod ang panawagan sa Dios sa imong kasing-kasing. Sa tumoy sa bukid maigsuon, imong masabtan ang degree sa imong commitment sa Ginoo. Ang kahimtang sa imong pakigsaad sa pag-alagad sa Dios dito sa tumoy sa bukid maigsuon. Hallelujah. Sa tumoy sa bukid maigsuon, imong maklaro ang imong pagpanugyan, ang imong submission maigsuon diha sa Dios. Kung unsa ka tinuod, kung unsa kalalom ang imong pagpanugyan diha sa Ginoo. Hallelujah. Diha sa tumoy sa bukid maigsuon, mailhan nimo kung kinsa ka tinuod diha sa Ginoo. Sa tumoy sa bukid. Ay so tungod ni ining tanan, gusto sa Dios nga kita og matag usa ka nato makaabot o makadangat sa tumoy sa bukid nga gusto sa Dios atong sak-on, atong katkaton sa kinabuhi nga Kristohanon. Hallelujah. Sa akong gisulti kaganiha maigsuon, ang kamatuoran sa kinabuhi imong makaplagan sa tumoy sa bukid. Amen. Dito sa valley, dito sa patag maigsuon, hallelujah. Ang tanang mga tao gusto nga si Jesus mahimong hari. Iyang gipakaon ang 5,000. Twice maigsuon recorded sa Bible nga dunay 5,000 nga iyang gipakaon. Iya maigsuon giayo ang ilang mga sakit, gitudluan sila maigsuon sa kamatuoran sa dalan sa kinabuhi. Nga niini ang mga tao nakakita sila ilang gibati nga kini si Jesus ang ngayan himuong hari nga mao nga misinggit sila naghiusa ang ilang kasing-kasing nga siya gamon nga hari maigsuon sa Israel niadtong tungura. Mao nga makadaghan si Jesus, mi sneak out siya, mi kalagiw siya gikan sa kinabag-ang mga tao nga gusto nga siya mahimong hari. Kay nganuman ang mga tao wa pagayud masayod maigsuon. Dili palalom ang ilang kahibalo mahitungod kang Jesus. Ang ilang magsunggitan-aw mao lamang ang ilang tiyan, gigutom nga tiyan nga tagbawon diha nga si Jesus maghatag og milagro aron silang tanan makakaon sa kahimtang sa ilang kagutom. Mula na ilang nakita maigsuon. Gusto nila nga mahimong hari si Jesus. Apan kadtong mga tao nga nagsinggit, gusto mi nga mahimong hari ikaw sa Israel. Maupod tong mga tao nga nagsinggit dito sa atubangan ni Pilato, ilansang siya sa cross. Mausab tong mga panon o grupo sa mga tao nga nagsinggit sila, buhii si Barabas, buhii ang kriminal, ilansang si Kristo sa cross. Kaya nga naman, kay kini nga mga tao maigsuon, wala makasaka sa taas nga bukid. Wala sila maigsuon makakita sa reality of life. Wa nila makita ang kamatuoran sa kinabuhi. Mo nang daghang mga tao karon maigsuon nga naalang sa patag, naalang maigsuon sa valley of life. Mao nga kung naara ka diha maigsuon sa ubos, dili nimo makita ang kamatuoran sa kinabuhi. Dili mo makita ang kalalom maigsuon sa kinabuhi, sa kahulugan sa kinabuhi. Hallelujah. And also in the summit of the mountain, you see the pure and honest truth of your being. Makita nimo maigsuon ang kamatuoran, kanang dili bakak, dili sambog maigsuon, apan ang kamatuoran, the pure and honest truth of yourself and of your being. Alright. Dinhi maigsuon sa kalibutan, lunlod ta mga hypocrisy. Lunlod ta tago-tago sa ato maigsuong matod pa sa Biblia kahubo. Tungod kay nakita nato ang atong kahubo, mangita ta maigsuong covering sa ato maigsuong nakedness. Ngita tag mga dahon nga ato itabon sa atong kahubo, mangita ta maigsuog bark sa tree nga ato maigsuong itabon sa atong kahubo. Pan kini dili mo dayon maigsuon, matud pa sa Biblia, inig silang sa kainit sa adlaw,
mulukot maigsoon ang dahon, mulukot maigsoon ang panit sa kahoy nga tungod ni ana makita gihapon ang imong kahubo. Mo na nga gusto sa Dios nga kita maigsumusaka niining mga bukid nga gusto niyang atong sakaon aron makita ni nato ang kamatuoran sa atong kinabuhi. Kanamang dili ta maigsuon magtago-tago, dili ta maigsuon mag-playing actor maigsuon. Dili ta magdula-dula murag artista. Nga dili tinuod ang atong kinabuhi. We should be pure and honest and true of ourself and being. And then, dito sa bukid, in the summit of the mountain, are challenges and expectations. Sa ibabaw, sa bukid, maigsoon, doon ay mga hagit, doon ay mga expectations, maigsoon sa kinabuhi. Hallelujah. Sa Jesus, dito sa bukid, doon ay dako, maigsoon nga challenge, ngayang giatubang sa yawa. Gusto siyang paambakon sa yawa. Gusto siya maigsoong ipahimuon og tinapay gikan sa bato. Gusto siya maigsoong paludhon sa tubangan sa yawa. Doon ay mga challenges maigsoon sa bukid. And so, karong buntag maigsoon, nang hinaot ko nga kitang tanan dili magdumili sa diha ng Dios, buot nga kita musaka sa mga bukid sa atong pagtuo. Amen. Alright, doon ay mga mountains, maigsoon of challenges, mountains of expectations, nga gusto sa Dios nga atong adton. Matthew chapter 4 verses 1 through verse 12. Then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil. Kini maigsoon mao ang bukid dito maigsoon sa Kamingawan. And when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward an hungered. Unsa daw? 40 ka adlaw, 40 ka gabi nga siya nagpuasa. Okay. Mao ning gisundog sa mga Muslim sa ilang Ramadan maigsoon. Magpuasa sila sa buntag pero mukaon sila tuda ini kagabi. Si Jesus maigsoon ang iyang puasa adlaw o gabi. Walay kaon o walay inom. Okay. So, fasted 40 days and 40 nights. Walay kaon siya maigsoon. Sulod ni ini mga adlaw to be tempted of the devil, to be proved. All right. Aron siya maigsoon sulayan. Aron siya testingan maigsoon. Aron masabtan kung unsa ang iyang kalig-on diha maigsoon sa pag-alagad. Mao ni maigsoon ang prelude sa iyahang ministry, earthly ministry. Nga sa wa pagyud ang iya maigsoong full blast ministry maigsoon dito usa siya niining maong kasinatian sa bukid. Misaka siya sa bukid, sa wa pa siya maigsoon maghimo og magbuhat sa iyang tawhanon og yutan-ong pagpangalagad. Uban nato sige ta pangalagad pero wa pa ta kaagi maigsoon sa bukid, sa mga testing, sa mga bukid maigsoon sa pagsulay sa atong kinabuhi, pag-ila sa atong kinabuhi. And so Jesus, here he fasted 40 days and 40 nights, and afterwards he was so hungry. Kinsa may di gutomon, 40 ka adlaw, 40 ka gabi, nga siya maigsoon, walay kaon, walay inom, luya na ang iyang lawas, naa siya sa yutan-on niyang panglawas maigsoon, nga tungod ni ana, naluya na ang iyang malutahan. Alright, luya na ang tanan diha kaniya. And then, sa pag-abot sa panahon nga siya naluya na, ingon sa Biblia, the tempter came to him. Alright, mao nay strategy sa yawa, kung luya na ka, aheng kaluya, mao nay panahon, duulon ka na sa yawa, duulon ka sa kaaway. Mura na siya boxer maigsoon. Sa boxing, kung pagtanaw sa opponent nga nagkadugo ng imong agtang kaysa mad na ang imong agtang diri sa kilay, mao na nay kanunay sumbagon, mao na nay kanunay ig-on sa kinumo aron maluya ka. O kung maluya ka na maigsoon, wa na kay kagahumusagang, wa na kay kana higayon maigsoon makabarug pa tungod maigsoon sa kaluya sa imo maigsoong lawas.
And so nakita sa yawa, maigsoon nga luya na si Jesus. Sa iyang nakita, maigsoon, miduol ang yawa. Ugunya ang yawa, maigsoon, nagtintal kaniya. Alright. Dili ni testing maigsoon, nagtintal, nag-entice kaniya. But pasabot maigsoon, dunay mga strategy ang yawa, maigsoon nga mabuntog siya ni ining panahon sa ilang pagkig-away, sa ilang panggubatan maigsoon sa espiritu. And so the tempter came and said, "If thou be the Son of God, command these stones be made bread." Kung ikaw tinuod nga anak sa Dios, sugua kining bato nga mahimong tinapay. Maoy pinaka duol maigsuon nga tentasyon. Kay sa gutom nga tao, ang tentasyon maigsuon way lain kundi pagkaon. Amen ba maigsuon? Hain gani ka maigsuon naa sa pangpang sa panginahanglan, bisan unsa ang imong gikinahanglan, kung naa ka sa pangpang maigsoon at the verge of your falling, diha ang yawa mo tintal nimo. Diha ang yawa maigsoon mo duol kanimo diha sa pangpang sa imong panginahanglan. Hallelujah. Mao nay tinuod nga kahimtang. Mangita ang yawa og binta, dili siya maigsoon wise ang yawa sa pakig-away, dili siya moaway nimo maigsoon layo sa pangpang sa imong kapildihan. Apan kung naa ka na sa pangpang sa imong kapildihan, dali ka nang mapukan. Mag-away ra gud ang banag asawa. Di ba ang bana dali na makahir kung naay magpahiyom-pahiyom nga daga. Mausab ang asawa. Kay ngano man, kay naa na siya sa pangpang maigsoon of falling, na ni sa pangpang maigsoon sa pagkahulog. Kung doon na kay panginahanglan o kwarta, dali ka maigsoon matintal sa pagpangawat, dali ka matintal maigsoon sa pagkuha sa mga butang nga dili imo, kay ngano man, kay naa ka sa pangpang sa panginahanglan. Amen maigsoon. Si Jesus naa sa pangpang maigsoon sa kagutom o ang posible maigsoon makapukan kaniya o salang kabuok tinapay. And so, ingon ang yawa, himuan lang tinapay, di man lisod para nimo kay anak man ka sa Dios. Makahimo ka magmilagro kay anak ka man sa Dios. Alright. Iya pang gihatagan maigsoon og power of suggestion. Nakanindot si yawa, maigsoon kay ulog-ulugan ka usahay si yawa. Hello? Ulog-ulugan ta si yawa, maigsoon, inig ulog-ulog sa yawa sa ato, musakay puta sa iyang ulog-ulog, unig sakay nato, maigsoon sa ulog-ulog sa yawa, mao na lamay atong nakita, maigsoon nga kita, napukan na sa atong kinabuhi. Pero si Jesus, wa madag ulog-ulog. Ingon ang yawa, anak bitaw ka sa Dios. Makahimo bitaw kag milagro. Walay lisod para nimo. Himua lang ni. Ang simplest miracle nga pwede nimong himuon sa panahon sa imong kagutom, mao nga himuon nimo ang bato ngadto sa tinapay alang sa imong pagkaon kay ikaw anaa sa dakong kagutom. Gitintal si Jesus makausa sa iyang inahan, si Maria. Ingon si Maria sa panahon sa kasal sa Kana, Jesus, wala na'y bino. Maghimo ka nagbino, Jesus. Si Maria nahibalo nga si Jesus, maigsoon, gikan sa Dios, gipanamkon sa Espiritu Santo. Aduna siya gahumay maigsoon sa pagbugdag, mga milagro. Mao nga iya maigsoon gitukmod, iyang giintais maigsoon si Jesus sa pagbuhat og milagro para ni adtong kahimtang. Unsay maigsuoy tubag ni Jesus, babay, unsay imong labot kanako. My time has not yet come. Amen. My time has not yet come. Ingon si Jesus sa yawa, bisag pag ikaw himuon ta kag pandisal pwede. Way lisod nako. Muon ta pagkag munay. Muon ta pagkag kanang sanang butang asukar. Dili ka lang pilipit, mo ka sukar. Syakoy, mo untap ka syakoy, yawa ka.
Pwede pa. Muon ta kang siyakoy, kamayan ta ka. Pero kung sa my time has not yet come. Buti pa sabot, why bisan king sang makabuot sa atong Ginoo, ay ang kabubuton, mao'y matuman. Bisan pa ni adtong panahon na maigsoon, when the tempter came to him and said, if thou be the Son of God, command these stones to be made bread. Right. Sahay, mangandak na ta, kay kita may laki. Mangandak na ta, kay kita marunong ta. Mangandak na ta, kay kita abilidaran. Pero dili si Jesus maigsoon, dili ingunan na ang iyang gihimo. Wa siya maigsoon mo dawat, wa siya maigsoon mo kagat sa paon sa yawa. Wa siya maigsoon mo kagat sa paagi sa yawa aron mabitik siya. Right, kung giingon daghang paagi ang yawa maigsoon aron bikton kita. But he answered and said, what? It is written. Ang yang tubag maigsoon dili sumala maigsoon sa tambag sa yawa, dili sumala maigsoon sa ulog-ulog sa yawa, apan ang yang tubag mao kini nag-ingon siya yawa nasulat na. It is written. Amen. So dili maigsoon pwede nga kita muuyon sumala maigsoon sa sugyot sa tao. Dili pwede ta muuyon sumala sa sugyot sa kadaghanan. Apan kinahanglan muuyon kita sa kinabuhi sumala sa sugyot sa pulong sa Dios. Ato nang palagpakan ang Ginoo maigsoon. Singon sa Bible ang pulong sa Dios unsa suga o kahayag sa atong alagyanan. Amen. Dili ta mawala maigsoon, dili ta makasimang sa wala, dili ta makasimang sa tuo maigsoon. Sa dalan nga dili gipasubay kanato sa Dios kung kita nagtamod sa iyang balaang pulong. Maong kinahanglan gyud kanunay manumbalik kita ato maigsoong ibalik ang ato maigsoong huna-huna ang atong desisyon sa kinabuhi gikan sa pulong sa Dios. Kini ba gikan sa pulong sa Dios? So ingon si Jesus, dili man iya sa Ginoo. Walay shortcut sa Ginoo. Amen. Walay shortcut para sa Dios maigsoon. Doon na maigsoy process nga dala sa Dios sa atong makinabuhi. Doon ay paagi ang Ginoo. Bisan pagani sa atong kinabuhi ingon siya, follow me and I will make you what? Fishers of men. I will make you. Dili maigsoon usa lang ka pilok diha dayon, pero doon ay making process sa Ginoo. So kayo say gusto tag shortcut, gusto tag dali, mo nang ang yawa maigsoon is fan of shortcuts. Mo ni ang gusto maigsoon. Gusto siya shortcut. Blessing, shortcut. All right. Ministry, shortcut. Ang atong spiritual growth, shortcut. Walay shortcut maigsoon sa Ginoo, but making process maigsoon. Amen. Mao na bitong kinahanglan yun, discipleship. Go and make what? Disciples. Making disciples. Why shortcut? Ang uban nato, maigsoon, humanto makadawat sa Ginoo, nagtuot ang malangit na ta, so tama na, di na ta mo simba, di na ta maigsoon mo apil sa buluhaton sa Ginoo, di na ta mo pa-under maigsoon sa leadership, nagtuot nga shortcut maigsoon, pero walay shortcut. Ang Diyos maigsoon, doon na siya proseso sa paggama sa mga tao sa Diyos alang sa iyahang panawagan. Ato daw palagpakan ang Ginoo. As it is written in the Word of God, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. So, pikio ang yawa maigsoon. First round, bagsak ang yawa. Second round, then the devil take him up into the holy city. Take him up. So, ikaduha, gidaan na siya ngadto maigsoon sa bukid. Gidaan na siya ngadto maigsoon tumoy sa bukid. Sa dihang dito na sila sa tumoy sa bukid maigsoon, set him on the pinnacle of the temple.
dito sa pinakatumoy maigsoon, he said unto him, if thou be the Son of God, cast thyself down. Muambak ka sa ubos, for it is written, he shall give his angel charge concerning you, and in their hands they shall bear thee up, lest it at any time thou dust thy foot against a stone. So unsa maigsoon ikaduha niya nga paagi maigsoon, unsa ikaduha niya nga atem sa yawa maigsoon, aron iya maigsoon pildihon si Jesus. Dito sa bukid gidala maigsoon sa yawa si Jesus, ug unya nag-ingon siya, umamba ka. Unsa ingon ni Jesus ganiha? It is written. Amen. Amen. It is written. But pasabot, naa na sa Biblia. Ingon ang yawa, di ay, Biblia ba ya imong basis? Sige, dulaan ta ka. Unsay gihimo si yawa maigsoon, hinggamit pud siya og Biblia. Hello? Outright, nag-quote ang yawa o Biblia maigsoon. Meaning, paminaw mo, ang yawa maigsoon will verse sa Bible. Hoy, daghan nato dinhi, mas daghang pagbersikulong yawa kay kanato. Ban nato dinhi, naarabay maigsoon contest sa memory verse. Karong sunod buwan maigsoon sa mga kasimbahanan kadunay ato himuon nga grand fellowship sa atong seksyon. So mag-memorize na mudaan og daghang bersikulo, kay kung wagan mo og bersikulo mangita tagyawa kamoy ato maigsoon i-represent dito kay para mudaog gyud ta. Daghang bersikulo ang yawa, diha dayon maigsoon hing abot sa iyang hunahuna ang bersikulo. And then he said, nagsulti siya, if thou be Son of God, cast thyself down, for it is written, he shall give his angels charge concerning you, and in their hands they shall bear thee up, lest at any time thou dust thy foot against a stone. Psalms 91. Memorize sa yawa, maigsoon, ang whole chapter sa Psalms. So gamit po siya bersikulo. Monang naay Kristohanon unya nagkanaas tong atop maigsoon kay naay wakwak bangga kas sa inipa singgit ay Genesis 1:1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Pakli siya yawa tong yawa sa wakwak maigsoon tong nipa, ingon siya Psalms 23 verse 1. Siya nang Psalms 23 verse 1. Kay nakalitan siya niya huna-huna Genesis 1:1. Hello. Amen ba maigsoon? Magbantay ta kay usahay mugamit og yawag bersikulo unya madata, maanod ta, muyango ta maigsuon sa yawa tungod kay siya naggamit og bersikulo mahitungod maigsuon sa iyang katuyuan sa pagbuntog kanato. And he said to him, si Jesus nagtubag, unsa na po'y tubag ni Jesus? Bersikulo gyapon. It is written again, thou shalt not tempt the Lord your God. So kung ang bersikulo, ingon sa Biblia, kung ang pulong sa Diyos espada, alright, naggamit maigsoon ang yawa og espada, unsa po'y gisagang ni Jesus maigsoon? Espada pod ang pulong sa Dios. Amen. So pininsingay na. Espada, batok, espada, pulong sa Dios, batok, pulong sa Dios. Galing lang maigsoon ang gigamit sa yawa inappropriate nga pulong sa Dios. Dili sibo maigsoon para kang Jesus kadto nga mga pulong. Alright. Mao nga nag-ingon si Jesus, it is written, thou shalt not tempt the Lord your God. Again, the devil take him up into an exceeding high mountain. So, unsa to? Sa second round, pildi na po ang yawa. Third round, maigsoon, take him up exceeding high mountain and show it him all the kingdoms of the world.
Dito taas-taas na ni maigsoon nga ang tanang nagsiga. Alright. Sa kalibutan maigsoon. Nakita ni Jesus, nakita sa yawa maigsoon. Mutuo ba mo nga dili tanang not all that glitters are gold? Amen. Usahay ka na magsiga-siga, makaingon ta maigsoon, bulawan, pero dili tanan maigsoon nagkintab, nagsidlak maigsoon, bulawan. Alright. Usay dalhon ta maigsoon sa yawa ngadto sa paglimbong nga ang atong nakita maigsoon bulawan, atong nakita himaya, ang atong nakita panalangin. Ingon ang yawa, take him up into the exceeding high mountain, showed him all the kingdoms that glitters in the world and the glory of the world. Ang himaya sa kalibutan, ang nagkidlap maigsoon, unsa may nagpangidlap nga butang sa kalibutan, kwarta. Basta naa na issue sa kwarta, maigsoon, mukidlap na. Ang mga mata sa tao, maigsoon, magkidlap na. Basta kwarta. Mo na gigamit, maigsoon, sa mga politiko, kwarta. So ni atong miagi, maigsoon, eleksyon, unsay gigamit, maigsoon. Sa politika, maigsoon, sa atong nasod, kwarta. Aron kini maigsoon, mangidlap o sa dihang makidlap kining kwarta maigsoon, ang tanang mata sa mga tao mo adto maigsoon sa nagpangidlap nga kwarta. So dinhi kidlap, dito po kidlap. Dire kidlap 10,000, dito kidlap 11,000. Usay magpilipihay may mura masiga dinhi. Kay 11 dinhi Gisra dire. Di ba maigsoon? Amen ba? Sa kamingaw karon sa ato hall, kung mag-eat sa tagkwarta maigsoon, mutaginting ang kwarta dinhi nga side maigsoon, kung doon ay sinsilyo nga ilabay dinhi nga side, ang tanan natong dalunggan, ang tanan natong mata maigsoon, ato i-focus ngadto sa nagtingog nga kwarta. Makabig ang atong dunggan, makabig ang atong mata, makabig ang atong kasing-kasing sa pagpagidlap sa kalibutan. Mo na gitanyag ni sa yawa nga Jesus. Ingon ang yawa, Jesus, tanawa, nagpangidlap. Tanawa ang himaya sa kalibutan. The glory of the kingdom. And he said to him, all these things will I give you. Ako ning ihatag kanimo, ingon ang yawa, if only you will fall down and worship me. Muyukbo ka lang nako. Alright. Imong itugyan, isubmit ang imong kaugalingon kanako, muyukbo ka kanako, musimba ka kanako. Amina mo, you can never serve two masters at one time. Amen ba maigsoon? Dili yun, dili. Either magpili gid ka, you will hate the one and love the other. Vice versa, or else you will love the one and hate the other. Ingon ana gid na maigsoon. Dili pwedeng gakso nimo ang mamon, dili pwedeng gakso nimo ang glory maigsoon sa kalibutan, ang himaya sa kalibutan, and at the same time maigsoon ang gingharian sa Dios. No. Dili pwede maigsoon. Pili ta. Doon na maigsuoy borderline. Doon na maigsuoy baglis tali sa himaya sa kalibutan o sa gingharian sa Dios. Karong buntag, depende lang kung asa ka. Depende lang kung asa ka sa baglis. Niaba ka sa kalibutan, sa himaya sa kalibutan, o naiaba ka sa giharian sa Dios. Ikaw ray mag-igo, ikaw ra maigsuon ang magpili, ikaw ra mag-decide para sa imong kaugalingon. Hallelujah. Ingon si Joshua, as for me. Sa pagpili, ingon siya, as for me and my whole household, we will serve the Lord. Atong palakpakan ang Ginoo maigsuon. Malika pa'y kung magtanaw nga doon ay usa ka panimalay gikan sa amahan hangtod sa mga anak na sa simbahan sa panahon sa Domingo. Malipay ang Dios magtanaw maigsuon nga tibuok banay naa maigsuon sa pagpangalagad sa Ginoo.
mas gipili nato maigsoon ang giharian sa Dios. Ang uban ka nato maghuna-huna maigsoon Domingo pwede ta magka ginansyag doble maigsoon sa laing adlaw kung kita magnegosyo, kung kita maigsoon magbuhat sa ato maigsoong paningkamot sa kinabuhi. Apan ingon maigsoon sa Biblia dinhi, you can never serve two masters at one time. And the devil said to him, all these things will I give you if thou wilt fall down and worship me. And then Jesus answered, said to him, get thee out, Satan, for it is written, thou shalt worship the Lord your God, and Him only shalt thou serve. Imong simbahon ang Diyos, ug wala na lain siya lamang. Atong palakpakan ang Ginoo. And finally, the devil leave him, and behold, angels came and ministered unto him. So karong buntag, paminaw mo, dalhon ta sa Dios niining bukid sa tentasyon, bukid sa pagsulay, bukid sa pag-ila maigsoon kung kinsa ta diha sa Ginoo, bukid aron masayod ta maigsoon sa atong commitment sa Ginoo, bukid aron masayod ta kuon sa kalalom ang atong pagpanugyan diha sa Dios sa atong kinabuhi. Hallelujah. Dili ni pinaagi wali maigsoon, dili ni pinaagi pagbasag libro, dili pinaagi maigsoon pagtambong og mga seminars o bisan unsang convention, apan kini maoy personal experience nato kauban sa Dios maigsoon. Amen. Kung si Jesus milatas niini nga bukid sa iyahang kinabuhi sa pag-alagad, walay katalungan nga matag usa ka nato usab musaka niining bukid maigsoon sa pag-ila kung kinsa kita, unsa kalalom ang atong pagpanugyan o ang ato maigsoong tinguha diha sa pagpagamit sa buluhaton sa Dios. Hallelujah. So mao to nga bukid maigsoon, bukid sa pagsulay o tentasyon. Second mountain maigsoon nga akong i-share sa inyo mao ang Mount Gethsemane. Mount Gethsemane maigsoon. Bukid sa Gethsemane gitawag kini mountain of prayer. Kay mao ni ang dapit diin si Jesus maigsoon miadto sa panahon maigsoon nga matud sa Biblia, Matthew chapter 26 verse 38, then said he unto them, my soul is exceeding sorrowful. Ang akong kalag nagmasulubon, exceeding, hallelujah, sorrowful, masulubon sa hilabihan, ang akong kalag, even unto death. Hallelujah. Kita niya maigsoon sa unahan sa mga adlaw sa iyang kinabuhi ang cross. Nakita niya maigsoon ang kamatayon, nakita niya ang kasakitan, nakita niya ang iyang pag-antos, nakita niya ang iyang kaulawan maigsoon sa sunod ng mga adlaw sa iyang kinabuhi. And so nag-ingon siya, ang akong kalag anaa sa tuman nga kagulanan. Nakinsa may di mag-uol nga imo na foresight na ang imo maigsoong kamatayon. Kanang moadto kag doktor unya magpa konsulta ka sa imong sakit, yung mayon ang doktor, oy hala, di naman kaabtan ko sa kabuwan. Malipay ka. Sige pagkakatawa, tibuok bulan maigsoon, magsigi kag antos, magsigi kag kaguol maigsoon. Tingali ang imong kaguol maigsoon mo dangat na duol sa imong kamatayon. Kada adlaw maigsoon maglalum ang imong kagulanan. Mauni ang gibati ni Jesus. Nahibalos siya maigsoon tungod kay siya Dios sa sinugdangan. Iyang nakita maigsoon ang unahan sa iyang mga adlaw. Nakita ng daan niya maigsoon ang kamatayon niya sa cross. Iyan na maigsoon na bati, nakita maigsoon ang mga labod sa iyang likod. Nakita na niyang nabati maigsoon ang mga lansa nga milagba sa iyang kamot ug tiil. Nabati na niya maigsoon ang dughang sa bangkaw sa iyang kiliran nga miagay ang dugo ug ang tubig. Nakita na niya maigsoon ug nabati
ang tunok maigsoon nga gihimong korona ibabaw sa iyang ulo. And so nag-ingon siya, my soul is exceeding sorrowful even unto death. Hallelujah. Diin dayon siya nag-adto, pagkabati niya maigsoon nga grabe nakabugat ang iyahang kagulanan, grabe kabugat na maigsoon ang kasakitan nga iyang gidala, nga musangko na ngadto sa kamatayon. Ingon siya maigsoon, muadto siya sa bukid sa Getsemani in prayer. Dito siya sa bukid. Paminaw mo, naanagani maigsoon mga kalisdanan, kagulanan, nga mo hatod na kanimo bisa pa sa kamatayon, ang imong sakon karong buntag maigsoon walain kundi ang bukid sa mga pag-ampo, ang bukid sa Getsemani. Pagpaka natong Ginoo maigsoon. He prayed a prayer in the Mount of Gethsemane and said, Lord, Father, if you will. Mao ni ang bukid maigsoon nga imong dawaton ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. And sa Father, if you will, doon ay bargaining maigsoon nga iyang gisulti sa iyang amahan langit nun. Ingon siya, kung pwede, maghangyo ko. If you will, if, conditional, depende nimo, Father. If you will, he said, let this cup of death, let this cup of suffering, hallelujah, let this cup of blood be passed away. Kung mahimo amahan, kining kupa sa dugo, sa kasakitan, kining kupa sa kamatayon, if you will, be passed away. Pero mao man to'y design sa Diyos para niya, di ba? Amen. He was made the Lamb of God that was slain before the foundation of the world. Nahibaw siya ni Ana maigsoon kay siya membro sa Triune God. Nahibaw siya ni Ana tungod kay doon na plano maigsoon sa Diyos Amahan, Anak ug Espiritu mahitungod sa kaluwasan sa mga tao. Nagkinahanglan gayud nga dunay mapatay, nagkinahanglan gayud nga dunay dugo, nagkinahanglan gayud nga dunay kasakitan. Alright. Nahibaw siya. But still he prayed and bargained and said, Father, if you will, let this cup be passed away. Paminaw mo, sa bukid, sa Getsemani maigsoon sa atong kinabuhi, dunay intimacy maigsoon in prayer. Amen. Dunay suod maigsoon nga pakigsandurot sa pag-ampo diha maigsoon sa Dios. Dunay maigsuoy kasinatian mahitungod sa paghuwad. Alright. Sa paghuwad maigsoon sa imong gibati diha maigsoon sa Dios. Wa na maigsoon magpakaron-ingnon si Jesus. Si Jesus maigsoon gibati niyang kasakit, gibati niya maigsoon ang kahadlok, gibati niyang kaulaw, gibati niyang maigsoon ang tanang gibati maigsoon sa cross. And so sa iya maigsoong tawhanon nga kinabuhi, naghangyo siya Ginoo, kung mahimo amahan, ipalabay kining tanan. Pero sa katapusan nakarealize siya nga mauni ang kabubuton sa Dios alang kaniya. Amen. Nag-ingon siya, nevertheless, Father, not my will, not my own self-preservation, dili ang ako nga kahayahay, dili ang ako nga dili ang ako nga kabubuton, apan ang imong kabubuton mo'y matuman sa akong kinabuhi. Atong palakpakan daw ang Ginoo maigsoon. Aminaw mo,
Dili gud mo makasabot sa kabubuton sa Dios kung dili mo musaka sa bukid sa Getsemane sa inyong kinabuhi. Amen. Doon ay daghang Kristohanon masuko sa Dios, masuko sa pastor, masuko sa mga miyembro, masuko sa mga cell group leader, masuko sa asawa, masuko sa bana. Ang hinungdan kay wa ka makasabot sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Ang hinungdan kay wa ka makasaka sa bukid sa Getsemane aron makabaangkon, makabaton ka og personal, intimate, a deep understanding sa will sa Dios sa imong kinabuhi. Kada usa nato mosaka sa bukid sa Getsemane. Amen. And say to God, Lord, not my will, but your will be done. Amen. Hallelujah. Third mountain, Megson, is the mountain of Calvary. Matthew 27, verse 46, and about the 9th hour, Jesus cried with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is to say, my God, why hast thou forsaken me? Amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Mauni maigsuon ang bukid sa Kalbaryo. Mauni ang bukid maigsuon. Hallelujah. Then si Jesus maigsuon, nagpasan sa cross alang maigsuon sa iyang mga katawhan o sa iyang mga linuwas. Lucas 23, Luke chapter 23, verse 33, when they came to the place called Mount Calvary, there they crucified him along with criminals, one on his right and one on his left. Hallelujah. Mount Calvary. Gitawag tubig sa bukid sa Calavera. Ang iyahang porma sa bukid, murag Calavera, ulo maigsuon sa Calavera. So gitawag to Calvary. Hallelujah. Mao ni ang bukid nga gisulti sa Dios nga kanunay natong sak-on adlaw-adlaw maigsuon. We need to climb this mountain daily, adlaw-adlaw. Musaka ta sa bukid sa Kalbaryo maigsuon sa atong kinabuhi. Matthew chapter 16 verse 24, Jesus said unto his disciples, if any man will come after me, if any man wants to be my disciple, kung gusto mo mahimong tinun-an sa Ginoong Hesukristo, kung gusto mo mahimong sumusunod ni Ginoong Hesukristo, nag-ingon siya, if any man will come after me, let him or let her deny himself or herself. Iyang dumilian ang iyang kaugalingon, iyang isalikway ang iyang kaugalingon, take up his cross and follow me daily. All right. Deny yourself, take up your cross, and follow Christ. If you want to be Christ's disciple. So dili lang maigsoon Domingo simba ka. Kunya sunod adlaw wala na. Paabot lang ka sunod Domingo, dili ka tinuod nga tinun-an ni Jesus. Dili maigsoon. Ang Christianity dili maigsoon Domingo nimo maigsoon i-view. Dili Domingo nimo ipakita sa simbahan sa Assembly of God aron ikaw mahimong follower o disciple ni Jesus Christ. Pero ang disciple, ang tinuod nga disciple, ang term sa discipleship ni Jesus Christ mao kini, ingon si Jesus, let him deny himself. Walay katarungan bisiko. Wa ko'y panahon maigsoon kung ikaw tinuod nga disciple ni Jesus Christ, papasa tangtanga ka na nga term maigsoon. You need to deny yourself. Ang imong kaugalingon moingon, ako kinahanglan magpahulay, ako kinahanglan mo adto didto, ako kinahanglan bubuhat niining oras. No, let him deny himself to be a disciple of Christ.
and then take up his cross, and thirdly, follow him. Amen. Mangutana ko ninyo, nakadeny na ba mo sa inyong kaugalingon to be God's or Jesus' disciples? Inyo na ba maigsoong gipasan ang inyong cross to be Jesus' disciple? Inyo na bang gisunod siya maigsoon adlaw sa inyong kinabuhi? Dili lang Domingo na. That includes Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday night sa atong serbisyo maigsoon. Usay kung Wednesday, 5 na lay manimba dinhi, napulo na lay manimba dinhi. Di nato i-showcase ang ato maigsoon nga pagsunod o pag-angkol nga kita Kristohanon o disciple ni Jesus maigsoon by only serving Him on Sunday morning. Dili maigsoon. Pero ingon sa Biblia, daily. Inan niyo daily. Kusga pa, daily. Hallelujah. At Mount Calvary is the ultimate sacrifice of a shepherd dying for the sheep. It's an ultimate sacrifice. Ang Kalbaryo maigsoon, paminaw mo, is an ultimate sacrifice. Amen. Nakahimo na ba mong ultimate nga sacrifice? Last week, praise the Lord, nalipay ko kay nakadawat ko dako-dako nga share. Yung ko, ano man kay dunay usa ka igsoon dinhi maigsoon naghimog ultimate sacrifice of giving, of sharing. Iyang gihatag maigsoon ang full niya nga giving sa Ginoo. Nga tungod ni ana maigsoon hingdako ang share nako. Nagpa-prepare dayon ko maigsoon sa akong CR, akong gibutangan maigsoong hot and cold. Ang ako maigsoong liguan karon init ang akong giligo karong buntag. Nakatagamtam ko maigsoon sa kahayahay tungod kay dunay nag-offer og ultimate sacrifice. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Ang inyong kaluwasan hayahay. Amen. Amen ba? Ang inyong kaluwasan maigsoon walay hago. Igo lang ta maigsoon mo dawat. Igo lang ta mo tuo maigsoon. Ephesians chapter 2 verse 8. For by grace, for by unmerited favor, hallelujah, we are saved. Amen. Igo lang ta nagtuo to them that believe, to them that receive, He gave power to become sons of God. Ultimatum maigsoon, gitatakanta nga mga anak ta sa Dios, hallelujah, nahimo tang anak sa Dios, pero ang nagbuhat aron kita mahimong anak sa Dios, nagantos dito sa cross. Naligo sa dugo dito sa cross. Misinggit ili lama sabachthani, which means my Father, why hast thou forsaken me? Wa na kaila ang amahan kaniya. Napuros na dugo ang iyang naong. Gikan maigsoon sa ulo nga gibutangan og tunok maigsoon nga milagbas ngadto sa iyang utok. Ang talang dugo maigsoon nagtabod sa iyang naong nga dili na makaila ang amahan kaniya. Miligiw na ang amahan dili makaanto sa pagtan-aw sa iyang pinalanggang anak, the darling of heaven. Suma sa atong awit. Hallelujah. Mao tong pagtan-aw niya nga ang amahan milingiw kay dili makaanto sa iyang pinalanggang anak, magsudong sa kahimtang. Siya amahan ko, ayaw ko biyai. Ayaw ko biyai. Doon ay drama nga nahitabo sa kalangitan, maigsoon sa iyang kamatayon dito sa cross. Pero kanato maigsoon simply by receiving and by believing, we became sons and daughters of God. Pagpaka natong Ginoo maigsoon. Wala tay
pangos, wala tay gas-gas maigsoon, nahimutang anak sa Dios. Hallelujah. So nag-ingon din maigsoon, it's an ultimate sacrifice. So kitang tanan maigsoon, paminaw mo, musaka ta sa bukid sa Kalbaryo. Amen ba? Let us make an ultimate sacrifice to God. Maghimo ta maigsoon og atong sakripisyo, ultimate sacrifice maigsoon as a shepherd dying for the sheep. Magpakamatay ta maigsoon alang sa karnero. Ingon sa Biblia maigsoon, hereby we perceive the love of God. Mauni maigsoon ang picture sa gugma sa Dios nga ang Dios maigsoon nagtugyan sa iyang anak alang kanato, and so ingon sa Biblia, we also should lay down our lives for the others. Ultimate sacrifice nga bisan ang atong pagkaon padulong sa ato maigsoon makahimo ta sa pag-sacrifice aron ato maigsoon isubo ngadto sa uban ang pagkaon nga para kanato. Amen ba? Ultimate sacrifice. Nakahimo ka na ba maigsoon og ultimate sacrifice? Nakasaka na ka ba sa bukid sa Kalbaryo sa imong kinabuhi and made an ultimate sacrifice? He could have spoken out, but he did not. He could have asserted his own will on the situation, but that was not the way. He could have called down heavens and angelic host, but this would not have helped the lost sheep. He could have rightly pointed the finger of guilt, but he chose not to. He looked for an easy way, but he chose to follow the way of the cross and death. Hallelujah. Mount Calvary. And the last mountain maigsoon nga akong i-share ninyo nga inyong sakon is Mount Moriah. Ang Mount Moriah maigsoon is a personal and a costly sacrifice. It's the meeting place with our God. Mauni ang bukid maigsoon nga gisugo kang Abraham dalhon ang iyang anak nga si Isaac ngadto maigsoon sa bukid sa Moriah. Dito ihalad maigsoon sa bukid sa Moriah. Aminaw mo, it's costly. It's a costly sacrifice. It's a personal sacrifice. Wala pangayoa maigsoon sa Dios ang mga baka, ang mga karnero, ang bulawan maigsoon ni Abraham apan iyang gipangayo maigsoon ang personal o ang labing mahal maigsoon sa kinabuhi ni Abraham nga mao ang iyang pinalangga nga anak nga si Isaac. Paminaw mo, gusto sa Dios dili sensilyo. Dili gusto sa Dios maigsoon ang sobra. Hallelujah. Nahinumdum ko ni atong babae maigsoon nga sa dihang si Jesus misulod maigsoon diha sa usa ka balay, iyang gibuak maigsoon ang alabaster box kadtong pahumot maigsoon. Praise the Lord. Very expensive nga pahumot, worth maigsoon sa usa ka tuig nga sweldo sa tao. Iyang gibuak ug unya iyang gibubo maigsoon sa ulo ni Jesus. Iyang giligo si Jesus sa pahumot. Ingon ang mga disciples, ingon si Judas, Lord, sayang kaayo, mahal ni nga pahumot. Gibadlong maigsoon ni Jesus si Judas, gibadlong ni Jesus ang iyang matinunan. Nag-ingon siya, kini nga babae, naghalad kanako, naghatag kanako sa pinakamahal, pinakabililhon nga sacrifice sa dili pang akong kamatayon. Mga igsoon ko, ang sensilyo nato kung doon natin daghang papel nga salapi na may atong i-offering, pasipala na sa Dios. Insulto na maigsoon kang Jesus. Pero bisag wala ka maigsoon sa imong kamot kung imong ihatag ang tibuok maigsoon ang sacrificial giving diha sa Ginoo. Sultian ko ikaw, mayon ang Ginoo, kini
mao ang labing dako nga paghalad sa tao sa tibuok nagahalad sa Dios. Atong palakpakan daw ang Ginoo. Tigulang nagduol sa halaran maigsoon sa dihang miabot ang offering time. Dunay usa maigsoon ka dato adunahan nga Fariseo, iyang gibubo ang iyang kwarta maigsoon dito sa panudlanan. Mitaginting ang kwarta, ang tanan nagtanaw sa tao, ang tanan nagtanaw sa kwarta. Gunya maigsoon miduol ang babae. Iyang gikuha gikan sa iya maigsoon tinaguan ang duha maigsoon kasintabo. Gunya iyang gihatag sa halaran. Walay nakakita, walay na-impress maigsoon, walay nagpakpak sa iyang paghatag. Apan miingon si Jesus, kining tigulang, kining bayhana, naghatag og labing dako itandi sa tanan nga nagahatag diha sa templo. Kay nga naman, ang Dios wa magtan-aw maigsoon, dili lang sa kantidad sa hinatagan maigsoon. Nagtan-aw ang Dios maigsoon sa kasing-kasing og nahibilin gikan sa paghalad. Paghatag maigsoon ni atong babae, wala na nabilin kaniya. Mauto ang ultimate sacrifice maigsoon sa tigulang. Apan kadtong taong dato maigsoon, sinsilyo iyang gihatag, daghang sinsilyo, daghan pa siya maigsoon og salapi, daghan pa siya kabtangan kung itandi maigsoon kini nga babae naghalad og ultimate sacrifice ngadto sa Dios. Pagpakan natong Ginoo maigsoon. Personal, costly sacrifice. Karong buntag maigsoon, buot ko nga kitang tanan, musaka ni ining abukid. Amen? Amen. Praise the Lord.